As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong padayong iampo sa Ginoo dinhi nining santos nga misa nga ang katawhan labi na kita mga magtutuo magbansay sa mga sugo sa Ginoo aron mapuy-an nato ang tinuod nga kalinaw o pagsinabtanay sa atong mga katawhan, labi na sa atong mga leaders. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, atong iampo ang kaligon sa ilang pagtuo, dili unta sila madala sa mga tentasyon sa kalibutan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himoa nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Dumalahon sa Ginoo ang hunahuna sa usa ka hari, ingon kasayon sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag nagunahuna ka nga husto ang tanan mong gibuhat, ayaw hikalimti nga hukman sa Ginoo ang imong mga tuyo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaangayan, kaysa maghalad ka kaniyag mga mananap. Gigamhan ang mga taong dautan sa ilang pagkamapahitason og garbo og kini sala. Ayuha gayud paglaraw og madato ka. Kun magdali-dali ka kanunay, makulangan ka sa imong gikinahanglan. Ang bahandi nga imong mabatunan pinaagi sa limbong dalirang mahanaw ug maghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Ang daotang mga tao kanunay nangandoy sa daotan ug wala sila'y kukaluoy kang bisan kinsa. Sa dihang silutan na ang taong mapahitason, makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga hungog. Ang taong maalamon, makakaton sa itudlo kaniya. Ang Dios ang matarong nasayod sa gihunahuna sa mga taong dautan, ug siya maoy mulaglag kanila. Kundili mutagdon ang pangaliupo sa mga kabos, dili usab pamation ang imong pagpakitabang.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Bulahan sila kan sang paagi, walay ikasaway. Nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Pasabda ko sa dalan sa imong kasuguan. Ug palandungon ko ang imong katingalahang mga buhat. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Gipili ko ang dalan sa kamatuoran. Gibutang ko ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Tagai ako puangod, aron tumanon ko ang imong sugo. Ug ampingan ko kini sa tibuok kong kasing-kasing. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Unahi ako diha sa dalan sa imong kasuguan. Kay nalipay ako niini, tumanon ko ang imong balaod sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan og mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Og may miingon kang Hesus, atua nagtindog sa gawas ang imong inahan og mga igsuon og buot sila makikita kanimo. Miingon si Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Ganahan ba mo nga mahimong suod sa kinabuhi ni Jesus? Maayo. Nya suod na mo dili. Kining pagsigig simba, kining pagsigi og nobina, pagsigig misa, siging himo aning tanan nga mga devotional nga mga prayers, mao ni sila ang mga pipila sa atong gitan-aw o gikonsidera nga makapasuod nato sa Ginoo. Ato dayong nganlan og Diyos nun kaayo na siya kay kuan kaayo sige ginagsimba, sige adorisyon, sige og rosaryo. Porting hutdon gina niya rosaryo ang upat ka misteryohan. Niya daghan pa kay na siya nobina, tag sa kadangaw ang kanang patong-patong sa nobinas mga santos. Unsa man na? Suod na sila sa Ginoo o dili? Moingon kitang suod, pero dili day na maoy basihanan sa Ginoo. Dili gani ang atong title nga kita mga Katoliko, ang atong simbahan tinukod gyud ni Kristo. Ang atong unang Santo Papa si San Pedro mo nang suod kita sa Ginoo kay kita gyud ang tinuod nga simbahan. Dili gyapon na siya assurance. Di man gani assurance ang pagkainahan o pagkaigsuon ni Kristo nga mao'y tan-aw sa mga Hudiyo sa una nga naa siya'y inahan, naa siya'y mga igsuon. Kung pasabot aning igsuon, suod niya nga mga tao kay bugtong man siyang anak ni Maria. Bisan gani ana kana nagyong kuyog sa kinabuhi ni Jesus physically, dili gihapon maoy basihanan, tinuod nga basihanan nga suod tas kinabuhi ni Jesus. Ang iyang gimension dinhi sa atong ebanghelyo ningon siya, kinsa man ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios og magtuman niini. Kana gyung ato bitang gugma sa pagpamati og pagtuman sa pulong sa Ginoo, mao gid ay makapasuod nato ni Kristo. Ngano man kay siya man ang pulong nga nagpakatao, ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Kung magsigitag paminaw nya mahigugma jud kay tang mo maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo, akana suod kita sa Ginoo. Gilingay mong tupad na nahigugma kas pulong sa Ginoo. Ingna kanang moingon ang Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus, nahigugma mo ana. Ha? Si San Roque nahigugma na, si St. Francis of Assisi nahigugma na, ila ginang gibuhat. Si San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, hasta gani Bishop Chupilo Camomot, Mother Teresa of Calcutta, daghan. San Ignatius of Loyola, San St. Bosco, St. Vincent de Paul, ug ang mga apostoles, practically, ilang ginang gipaminaw o ilang gituman. Nilingay mong tupad na karon sa imong kinabuhi, andam na nimong ibaligya ang tanan. Ingna ka no? Ingna ba? Inaandam na ka. Baligya ang tanan, niya ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Moingon gani ka, murag lisod mo na siya. Awa ka mahigugma. Unsa may atong gihigugma inig ingon nato nga murag lisod na siya tumanon or napagani uban nga mga bright moingon pa gyud di maguna mo ipasabot nga literal, figurative ra man na, pasumbingay ra man na sa Ginoo. Ang gipasabot ana sa may gipasabot. Sa may gipasabot, maingon din sila nga, ang gipasabot ana, nga mutabang lang yung kas imong isig katao. Ana, dili oy.
Mausa na siya usas meaning, pero ang radical meaning gid ana, tinud-on gid nimong baligya, nya biyaan ang tanan. Mao gid ay tinuod. Ben, saman andam na mo dili. Kana usa pa lang na ha, usa pa lang na kapong sa Ginoo. Murag maglisod na ta, labi na ang kalibutan karon gatudlo gyud paghigugmas kwarta, pagtigom og bahandi. Kay ang atong gitagbaw mao man ang pangandoy nga lawasnon. Og kining pangandoy nga lawasnon mosangko gid ni siya sa pagkahakog, pagkadao. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ingon ayuha gyud paglaraw og madato ka. Ayuhag laraw aron madato ka. Kun magdali-dali ka kanunay, makulangan ka sa imong gikinhanglan. Magdali-dali. Unsa man ang magdali-dali? Magkaratol-ratol. Magplano gyud ka aron madato ka. Nya unsa may maayong plano nga Dios nun aron kita mahimong dato. Kana bang di ta makulangan? Kana bang kontento ang kinabuhi? Ang paagis Ginoo mao to, ibaligya ang tanan og ihang ahalin ihatag ngadtos mga kabos. Mao nay makapahatag natog katagbawan. Pero dili ka mubuhat ana, unsa may sunod? Musangko kas pagpanglimbong na gibutang diri. Ang bahandi nga imong mabatunan pinaagi sa limbong dalirang mahanaw o maghatod kini kanimo ngadtos kamatayon. Ngato rong nasod, aligre na kaayo paminaw ng ato mga politicians, kay sige sila tinudluay sa ilang mga tudlo sa usag-usa nga mamasangil nga ng limbong. Maglibog na tag kinsa gi tinuod nga naglimbong, kinsa gi tinuod nga wa maglimbong. Kaya katong nagtudlo nga naglimbong, ingnon man sa speakers nga, otro sa ka, ipakita dayon ang ilang mga kaning posible nga mga basihanan nga naglimbong. Daghan sa kayong mga bahandi, niya questionon dayon, diin maninimugikan. May lang kang mutudlo, niya ikaw sa day, otro sa day, kang daghan kay questionable. Ana, niya mo baos sa sang usap, kay ni deng ni imo man sad ni baos sa sang usap, ikaw di ay gapasa-pasa na lang. Gilingay mong tupad. Ingnawa jud ka kasuway ng limbong. Lingi abay, ingnawa jud ka kasuway nga ng limbong ka. Oy, usahay mang limbong kita bisan gani ka ng simple kayo sari-sari store, limbong gani ka na. Baligya gani kag mga utanon, mang limbong pamangani. Ambot na langit ba to akong mama, kato akong mama siaw man to. Miligya mig utanon des karbon, ades tabuan, init ra ba kayo niya. Ako magbantay man ko sa mga kato nga kalbasa, mga gabi ana. Mama taguin na des luyo, butang nga yung tulo ka buk dito. So okay, tiwasan tiwasono na lang. Di apay dagas luyo. Nako mama ba mang limbong yun. Niya moingon dayon si moingon dito sa mama yun. Ay so okay, kuala na pila man na jeez. Uy sus, alkansi na jud ko ana, 15 akong puhunan ana so okay. Nako anong na may puhunan nga nangibot ra mamaya ning gabi dito sa among uma. Kami karga. Kana bang ang iya sa dato, diskarte lang sa to para mahalin o garang-arang. Pero panglimbong mangyapo na. Ako, wadyo ko manglimbong ninyo, nga ngatong slat. O kanina, agitay record niya, nahabian ni sa dibian ni panglimbong. Kamu tingali mo ng limbong, kay mo ingon mamo, oy, padiroy, wadyo ko'y kwarta ipalit og slat. Tinoo dyo kang wakay kwarta ipalit og slat. Ha? Basig na, niya, ning limbong lang ka. Bawaan ra ba nas Ginoo. Ang atong halin sa SBF DAG para ni sa atong kumbinto, ibayad nato sa mga contractors kay uban-human naman ang mga trabaho diha. Halina na tag 39,265 ka slots, na apay 20,735 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Wadyo ka mo'y 500 diha. Naawa.
Way limbungay. Gana. O niya, ipalit na ninyo karong si Manaha o dili? Nawa na tingog. Niya, nasa tayo 16 slot challenge. So gusto mong challenge, tag 8,000 ni siya. O nanatay 242 ka 16 slot challenge. O atong pakpakan bi, ang namalit ani. Na, very good. O kaniha, Quintas Claras, giniya. Niya, ang atong CTU katong para ato panghatag nga bugas karong sunod buwan, Oktubre, o ipatukod na itong mga balay sa mga kabos kay mga panimalay din sa itong parokya, basig mga abot na mga 61 kabalay. Nahalina na tag 10,790 ka slots, na apay 59,210 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ngutana ko tubags tinarong na kay 100 wa naawa. O nya mo palit mo karong si Manaha dili. O sus, ano maayo. So nasa taan ni 61 challenge nga tag 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 49 ka 61 slot challenge. Ato na sang pakpakan ang nagmalit og CTU kanindot ana. Ang bahandi sa kalibutan dili makatagbaw kung ang bahandi mo nay atong tinguhaon. Pero kung ang bahandi nato sa kalibutan ato na ganing ipaambit ngadto sa uban, labi na gyud nang hinahanglan, anha kita mobati og tinuod nga katagbawan. Mao ni ang paagi sa Ginoo dinis kalibutan nga sukwahi sa paagi sa yawa. Ang yawa kay iya man tang tudluan, imo na ni tanang gingharian, imo ni tanang kwarta, imo ning tanang gahom, imo ni tanang dungog, aron ka matagbaw. Dili ang makatagbaw gyud dinhis kalibutan mao gyud ang pagpaambit. Sige lang yung paambit hangtod ta mga matay. Mao na ang dalan sa Ginoo dinhis kalibutan. Nya niingon ta diri, agaka ako Ginoo, matud pa sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Kamong mga asawa nga magsigi og tuman sa sugo sa Ginoo nga tahura sunda ang inyong bana, sige gid mughatag anas inyong bana. Ang tinuod yun ninyong bation, tagbaw kay mo sa inyong kinabuhi, kontento kay mo sa inyong bana, bisan pagtamparuson ka panagsa mo. Adi mong to, awa pa man mo tuman ana. Kamo sang mga bana nga magsigig tuman sa sugos Ginoo nga nagingon higugmaa ang inyong asawa, ampingi sila nga dili makasala, aron pirmi gid silang limpyo sa matas Ginoo. Nya magpakamatay gid mo ana mga bana, di nyo surang-surangon yung asawa, dili ninyo tagaag mga kasakit, pinaagi ang inyong mga bisyo. Pagkanindutas imong kinabuhi, kanabang mo pugong yug ka. Ako sad nga pari, mosunod yug ko sa sugos Ginoo nga puy gyud padre ang kinabuhi nga kakabos kanang silibasi o kanang obedience ngadto sa imong mga superiors o sa simbahan. O ako ginang puyan, labi na ginang kakabos niya ang tanang kolekta ato yung gamiton para simbahan. Tagbaw kay ko sa kong kinabuhi ana. Nya kamusad ang samsa inyong bation, di mo matagbaw, tagbaw san mo. Kitang tanan matagbaw, mao na siya ang giingos Ginoo nga gitawag og kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo mao ang kaluwasan. Kinsa ning pulong sa Ginoo nga nagpakatao, mao si Kristo. Importante ba nga mahimo ta niyang inahan og mga igsoon? Yes, importante aron mahiusa ta niya. Pero ang paagi di ay maura gyud ang pagpaminaw og pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Tanan gyung sugo, di nato reklamuhan, dili nato questionon, labaw tanan dili nato isalikway ang pulong sa Ginoo. Bisan pa usahay makaingon ta, dili naman ni sakto, dili naman ni tinarong,
Siyunan ka naghigugma imong kaaway. Kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas, tinarong pa kana sa tawhano natong panghunahuna, di na gyud tinarong. Gani supak na sa ato mga tawhanong balaod. Mao sa giingon sa mga Parisiyo ngadtong Kristo, gisupak nimo ang atong balaod. Gitubag sa sila ni Kristo, kamo gihimo ninyong balaod ang kinaiya sa tao, ang tawhanong mga pagtulunan. Mo'y inyong gihimong balaod, apan gisalikway ninyo ang balaod sa Dios. Munay kuyaw, ang balaod sa tao mao nanoy atong higugmaon, nya ang balaod sa Dios nga maogi makahatag natong kaluwasan, mao nanoy atong isalikway, mao pagi atong kwestiyonon pagkadakong dimalas. Og mao na ni rin nahitabo sa kalibutan, mao nang nagantos na ta aning kawat, korupsyon, uban pa diha. Grabe kaayo nga ato karong nasod, musugot mo sa dili, lingi lang mo dias palibot, duo lang mo atos tindahan, palit mo dito bugas, palit mo unsa diha nga basic needs, makaingon jud kang lisod na gyud ang Pilipinas. Ngano man maglisod na tag-afford. Pila na rong kilos bugas? Pila? 60 kape? Nya ug mo income kuno kag 21 pesos ko ana na. Aw sa to, mabato na. Average, mao na kuno nay average. Average ang imong life. Sa ato pa dili naka below average. O nya, bugas pa lang daan 60 na kapin. Saan yung pagkabuhi ana? Nya punan pa nimo anang mga basic needs na to. Increase ang kurente, increase sad ang gasolina, increase na sad ani ang mga uban pang mga palitonon. Pait kayo ang atong nasod, pait. Unsa may gibuhat sa atong mga leaders, nagasigig away siging away. Masulbad bago ng atong kalisod, pinaagi ng away, nya gabayad ra ba ta ng ilang away? Kanusa pa man sila makaamgo ang ato mga leader sa gobyerno hasta sa simbahan. Ay apil na lang gid mga pare, ay lang ng mga gobyerno kay popariha ra mig batasan ana. Kanusa pa man ta makaamgo nga naa di ay sa pagpanghatag og alagad ngadto sa mga kabus ang makasulbad sa atong kinabuhi, dili ang pagsigig padato ilog ani mga yuta, mga kwarta, mga dungog, gahom. Maabot sa datong eleksyon, hala, dinautay na sa nito to the max. Kuan ka na bang, di gyud pang Ginoo ba? Muna na, kita, example kita din sa Pilipinas, pagkadato sa Pilipinas, pagkadaghan sa gustong mupahimo sa Pilipinas, pero karon ang Pilipinas, murag yung babae nga Miss Universe, nga gitabangan og daghang mga lalaki, bati na kaignaw niya, wa nay ligo, baho na kaayo, ganahan pa mo ana, pero porting gwapaha anas una, gikunis-kunis na lain-laing mga lalaki, sa kinsa na lay mo bunlot ana, hangtod nga mura nagbuang, wa na siya'y ikalimpyo sa iyang kaugalingon. Tanawang atong mga drainages, mubaha na ta, mulunop na ta, hugaw na kaing atong palibot og mokusog ang uwan, hugaw ang atong mga dagat, hugaw ang atong palibot, hugaw ang atong hangin dinhi, hugaw na kayo ang Pilipinas. Hastang atong mga bukid, hugaw na, landslide, quarrying, illegal logging, wana kapatuyang na lang, illegal mining, prostitution, shabu, daghan na kayong drugas, hugaw na kayo. Kaguhapa unta gyud Pilipinas. Ngilingay mong tupad na gusto pa kang magwapa, gusto kang magwapa o magwapo, gusto tang maulian ning atong nasod. Hala, kitang tanan mga dato og pobre, mga naay posisyon og mga sulugoon, maminaw ta og mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Katoliko ta, majority Kristiyano ta, 90% Christians din sa Pilipinas.
puy-an nato ang pulong sa Ginoo. Masulbad ning tanan, munindot ning tanan, mahimot ang malambuon kayo. Pero magsigi tagpadayon aning atong yawanon nga mga batasan, muratag mga taong professional, pero atong tawgon og unprofessional ang atong mga buhat. Muratag mga taong katoliko, apan yawanon ang atong mga buhat. Mga guba kita ani. Sige katong magbinuotan, manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong Dios nga Amahan nga naghatag kanato sa tanang maayong mga butang. Malaumon kitang moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan magkinabuhi sa diwa sa ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga mapaladman nato ang atong pagtuo, pinaagi sa pagpangalagad sa mga kabos, sa mga walay kahimuan, ug sa mga gipahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga mamahimo kitang matuod nga mga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong kanunay nga pagtuman sa kabubuton sa langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga himuon atong buhi ang pulong sa Dios, sulod ka nato, pinaagi sa atong pagpuyo niini, diha sa matag adlaw nga kahimtang sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuhoong nangamatay, makakaplag sa walay pagkapalo nga kahayag, ug sa pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Maluluyon og mahigugmaon nga Amahan, among Ginoo, dawata kining among pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo o paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo og nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak
nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabadhaw na Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila
amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan amo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa kungalan kamu magkaundo, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bililon kong kasal, dadang panagsama sa tanang katauhan. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma, himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kung magsigitag paminaw o magtuman sa sugo sa Ginoo. Salamat sa nagsigigtuman sa sugo sa Ginoo og nagtabang nato dinhi, labi na gyud sa pagpamalit aning atong mga slots. Atong padayon og palit ang atong slots kaning SBF DAG nga tag 500 pesos para sa atong kumbinto, ang atong CTU para atong pagpanukod og balay o panghatag og bugas tag 100 pesos ra ni siya. Padayon sa tang mudawat sa atong investment slot katong DSAP nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanang namalit nato. Salamat kaayo. Nya padayon na ang pagsuporta sa atong YouTube channel kay aron maka-income sa tadinhi. Every day, mo like lang mo share o mo follow, mo subscribe, katong paka-subscribe aning atong YouTube channel. 203,000 ang atong subscribers, mo na inyong tanahon. Unya, ang ato sa mga official information sa ato dinhing parokya, ato nang ipakita sa atong online masses, especially inigkanta sa offertory song o sa final song. Pahinomdom nga ang atong pista sa segunda patron, himuon nato Oktubre 12, magsugod atong nobinaryo Oktubre 3. Doon natay motorcade ni Ana. Nya ighuman na ana, ikapit sa 4 na atay youth, Parish Youth Day. Overnight na sila, Biyernes na nga to Sabado. Nya sugod sa pitsa 5 hangtod sa pitsa 10, maunay atong Living Rosary. Mangadto tas kapilya kada gabi ighumas misa nobina dinhi sa Lasais, muadto tag mga unom ka kapilya. Adto dito nato pangadjion ang Holy Rosary live kanang naay mga sana mo show ba mag live sila mo na atong Living Rosary.
Mo sa niya itong unique. Mamisita tas mga kapilya. Matuyok na itong bisita ang tanang kapilya. Nya inikapit sa 11, mao ang atong foot procession with Mama Mary, Our Lady of the Most Holy Rosary. Nya pitsa 12, mao ang atong pista. Ato ng andaman. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.